The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga kita mangandam sa tong kaugalingon aron kita maandam og we will be all set to listen to the teaching of the Word of God today. So, alang kanimo magtotoo, for you believer, God's Word mandates you to apply the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo dili Kristohanon, dili paluwas ang imong buhaton, dili ang pagkumpisal, kundi dili ang pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluwas, o busa aron usab ikaw maandam busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nas tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagtuon sa imong pulong, aron gayud among makabot ang among tumong nga spiritual maturity. Nining adlaw ubani kami tangtang mga babag sa mga nauna aron kami makapunting lamang sa imong ikatudlo kanamo nining adlaw. King tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Padayon kita sa atong paghisgot nining atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulokon, kulbahinam, o manindot gayod nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo. Okay? Sa ato na maghisgutan nga gikinahanglan nato ang mga pulong sa Dios sa atong pagpadayon sa atong kinabuhing Kristohanon. Kay dili magpos ang atong Kristohanong pagkinabuhi kung wala kita maggamit nga mga kasangkapan gikan sa Dios. So, kita gimanduan nga iusbo na nato ang atong mga pangunahuna. Kaya ang Roma 12:2 nagaingon, be not conformed to the pattern of this world, but be the renewing of your mind. Pagbag-o. So, ingon nga magtotoo, as a believer persists sa iyang spiritual momentum, he will eventually learn God's will. Tulo ka kabubuton sa Diyos, viewpoint, will of God. What does God want me to think? Operational, will of God. What does God want me to do?
ug ang geographical will of God. Where does God want me to be? So kining tulo ka mga kabubuton gikinahanglan nga mao kini ang atong giya, kay our guide as we pursue in our spiritual momentum. That believer's mental attitude is spiritually developed. He knows how to be in the right place at the right time with the right attitude. Mao ni giingon og Operation PTA. Right place, right time, right attitude. O kining maong magtotoo, magkaanam siya og pagka-objective. He looks at the message no longer subjective. He does not look at the messenger. So ang iyang tutukan mo orang mensahe. That believer gradually becomes humble. Magkaanam siya og pagka-mapaubsanon. He stands on the doctrinal principle of the way up is the way down and becomes strong, ligon sa iyang baruganan sa prinsipyo of God promotes the humble but demotes the proud. But as a believer, ingon nga magtotoo ang Dios nagamando kaniya to trust in Him. Musalig kaniya. Proverbs 3, 5, and 6 unsa gisulti? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. O, mao kini ang mga punto nga gikinahanglan natong masilsil na gyud sa atong alimpatakan. O, can you still remember Operation katong 7 declared wills of God? 7 declared nga gipadayag. 7 ka mga gipadayag nga kabubuton sa Dios. Ang una niini mao nga kabubuton sa Dios nga ang tanang tao nining kalibutan matao pag-usap. Be born again. John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mao kana ang una nga declared will of God. Ikaduhang declared will of God nga humanang usa ka tawo nakadawat sa kaluwasan, siya maunsa mabalaan, sanctified, set apart, called out one, sanctified. O doon na po'y tulo ka klaseng sanctification nga ito naman ang gisgutan kaniadto taon-taon na. Una niini is positional sanctification. Ikaduha, experiential sanctification. Ang imo ng kinabuhing ingon nga magtutuo dinhi sa yuta. Mao nay experiential sanctification. O ang una, by the way, ang una nga sanctification positional, okay? Ang positional sanctification mo katong panahon nga imong gidawat sa Kristo, nga imong manluluwas, ikaw naluwas o nabalaan. Okay? Mo na positional sanctification. Ikaduha, experiential sanctification. Ang imong pagkabalaan na, binalaan ka na, pinaagi sa imo ng kasinatian sa imong kinabuhi dinhi sa yuta. Ug ang ikatulo mo na ng ultimate sanctification nga didto na sa eternidad. Okay? Mabalaan ka naman hangtod didto uban sa Dios sa eternidad. Ang ikatulo nga declared will of God is nga ang mga magtutuo dumalahon sa Espiritu Santo. Be controlled by God the Holy Spirit. Unsaon pagpa-control pag dumala sa Espiritu Santo? Pinaagi lamang sa pagkumpisal sa mga sala o ikaw mapanag-iya gilayon sa unsa pakigabitay sa Dios o unsa ikaw mapunan og sa imong pagpuno sa Espiritu Santo kanimo ikaw dumalahon sa Espiritu Santo. Okay? Ang ikaupat nga declared will of God. I hope you're taking notes of this. This is very important. Ang ikaupat mao nga kabubuton sa Dios nga ang tanang magtutuo. I'm talking to you as a believer. Ang tanang magtutuo magapasalamat sa tanan. Pasalamat sa tanan. Kalisdanan ba o kanang kauswagan ba,
pasalamatan na to ang Diyos. Mga suliran ba, pasalamatan na to ang Diyos kay in everything man. So mo ka nang ikaupat nga gipadayag nga kabubuton sa Diyos, that all believers give thanks in everything. O ang ikalima, mao nga kabubuton sa Diyos nga ang tanang magtutuo magasalig kaniya, that all believers trust in the Lord. Proverbs 3:5 and 6 again. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Okay? Mao ka na ang ikalima. Ang ikaunom nga gipadayag nga kabubuton sa Diyos, mao nga ang tanang magtutuo muantos. Yes, kabubuton ni sa Diyos nga muantos ang mga magtutuo. Kaya nga naman paantuson man yun. Aron maglig-on yun pagsuway. Kaya kini pagsuway na sa Diyos. Nga ikaw paantuson, apan kanang suffering, this is for blessing, dili kay for discipline. Doon magkaklaseng suffering. Ha? Kung na kay pagantos, ingon nga magtutuo, kung na kay giantos karon, susihay mo kaugalingon kung ka na disiplina ba o panalangin ba. Kay duha ka klase. Ngaw, kanang pagantos nimo mahimong panalangin sa diha nga ikaw naa sa soul sa operational divine dynasty. Di man din na. Apan kung tuwa ka sa gawas sa imong dapit nga puluyanan nga may gahom sa Dios, operational divine dynasty, then kanang imong pagantos nahog ka nagdisiplina. Ito ang gawas. Sabot ka. So sabta kini. There are two kinds of suffering, blessing or discipline. So mao ni ang ikaunom nga kabubuton nga di gipadayag nga kabubuton sa Dios. Ikapito, the seventh, mao nga kabubuton sa Dios nga ang tanang magtutuo ma-productive nga mabungahon. You see? Mabungahon, productive. Na duha po'y duha ka klaseng production. Duha ka klaseng binuhatan. Divine good o human good. Okay? Kung sa ito itong definition sa human good, anything and everything a believer does outside of the operational divine sphere, outside sa iyang puloy-anan nga may gahom sa Dios, kana nahog pagkatawhanong mga maayong buhat. Sabtana, okay? Human good production. Apan ang ikaduha nga matas production mo ng divine. Ang tanan, anything and everything a believer does inside sa operational divine dynasty, nga mao protocol plan of God, mao ang love complex, mao ang kanang imong dapit nga puluyanan. That's your only place to stay as a believer. That is your residence. Okay? So, kung anaa ka nagapuyo, og nagabuhat, og nagaantos ka usab, og nagabuhat kag mayong buhat ka nang mayong buhat, nahog yun na og Diyos nun nga buhat. Mao na nay unsa rewardable, agantihan na sa Dios nga matang sa maayong buhat. Kasabot ka? So sabta gini, ayaw pagkawas passing kay kini mahinungdanon. Okay. Also remember that God has pila ka mga saad ang Diyos alang ka natong mga magtotoo. 7,000 promises. 7,000 mga saad sa Diyos alang ka natong mga magtotoo. Manamutan natin sa atong kaugalingon, bila namang mga saad nga akong na sag-o o na silsil yun ako, di lang kay sag-o. Why validity ka na pag-sao? Mahimo makasag-o kas tibok Biblia, ikas hinisisangtod sa pinadayag apan kultura diha. Well, why validity? It has no value sa imong spiritual life. Therefore, gikinahanglan nga sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga imong tuuhan, dawaton, hangpon nimo. You embrace it, you hug it, and imong magamit. Kaya mo naman gituuhan.
di man nimo magamit ang butang nga nimo tuuhi. Samtang na uwa po di mo mahibawi. Mao na nga magtuon ta sa pulong sa Dios kinahanglan nga unsa. Nuntan ka na sa atong positibo o pagkamapaobsanon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? We need humility. Ang required yun ni humility, mapaobsanon o pagkapositibo ang imong pagtagad. Unsay tulo ka klaseng attitude towards the Word of God, na ay cold, na ay lukewarm, na ay boiling hot. So, ang gusto sa Dios nga imong matang sa pagtagad, ngadto siyang pulong, mao nga ka na nagbukal-bukal, boiling hot. Dili kay kanang inadlaw, lukewarm, or bugnaw. See? Mao kana nga mao nang punto atong gidanga, gikinahanglan ang imong pag-ila, pagtuon sa 7 ka mga saad sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Okay? Question. How many promises na lagi? Akong gibalik lang ni pangutan. How many promises of God have you ever learned so far? Learned, study, learned, and applied. Pila namang imo gitun-an, nakatunan, gidawat, gituuhan, o gigamit. See? Now, ang matag usa ka magtotoo should master this principle. Kinahanglan na sag-o na yun Dili kay sag-o lang, nasilsil na yun sa atong galamhan, ingon nga mga anak sa Dios nga, the rate of learning should exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa atong pagkat-on, kinahanglang mulabaw sa kapaspason sa atong pagkalimot. So I hope sakto ng binisaya. So mao ka na nga kinahanglan nga ato kining matngunan. Now ang Kolosas 3:10 nagaingon, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Ako ra gumalikon, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, kanang put on, na kanang induo kaya ang Greek word. Induo na nasa aorist tense. Put on the new man. Pagbutang. Okay? Pagsulob sa bagong tao. Inunta, new man. Nga bago pinaagi sa kahibalo after the image of him that created him. See? Sigon o binasihan ang iyang hulagway niya nga buhat kaniya. Now, ang ayantang magasulob na sa pagkabagong kinaiya. Why? Kay bago na tang binuhat. Osto? Remember, fellow believer, that you are now a new creature. Bago ka nang binuhat. Well, tuo ka man yan o di, it's always a matter of choice. Question upon, how does one be saved? Answer, a matter of choice. How does a believer become spiritual and then becomes spiritually mature? Also a matter of choice. You see? Kung saan yung pagkaluwas, pinagira sa imong pagpili. Buot pag magpaluwas o dili. See? O buot ka bang magatubo sa imong spirituhanong kinabuhi o dili? A matter of choice pod. You see? Ang issue lagi din mao ang imong kabubuton. In another note, what do we mean by amen? Kano naman nila itong gamit sa itong pag-ampo, sa unsa na dihang na mga greeting, amen. Unsa may buta sabot? What do we mean by amen? Kini Hebrewanon nga pulong nga nagpasabot og I believe. Nagatuo ako. I truly believe. Meaning, ang buti pasabot nga ikaw nagatuo in what you hear in the teaching of the Word of God. Sa imo bang pagpaminaw, bisan karon nini atong pagtuo sa pulong sa Dios.
You are hearing, right? You are listening. Now, you either believe or reject. You see, it's a matter of choice na po. Okay, when you believe in what you hear in the teaching of the Word of God, that's metabolization of gnosis doctrine into epignosis doctrine. Kung imo nang tuuhan. Okay? Okay. Ayaw na ni Saypa, ha? Ayaw na ni Kalimti. Nga sa diha, nga ikaw nagtuon sa pulo sa Dios, bukas ang imong pangisip, you have an open mind, ikaw positibo, o ikaw mo ingon, yes, akong dawaton, akong tuuhan. Kana, mao na the simplest explanation of metabolization of gnosis doctrine into epignosis doctrine. Sabtag yun na. Okay? Naibaw na ta nga ang gnosis doctrine, why unsa? Why kapuslanan? Kay gnosis raman, academic knowledge raman. Parihara na si mong nakatunas mga eskwelahan, mga universidad, academic. Why validity? Why kapuslanan sa mo? Espiritual ng pagkinabuhi. Mahimo lang ng puslan o mapahimuslan, it only becomes valid or unsa na value sa mong spiritual life sa diha nga imong tuuhan, imong dawaton. You see? Ikaw ning dawat uban sa imong pagpaubos, imo ka nang giangkon nga matuod, tinuod og kay gikan man sa Dios, diha-diha kana mao nang metabolization gikan sa gnosis doctrine ngadto sa epignosis. Sabot sa epi, over and above knowledge, it becomes wisdom, and that's the only kanang doctrine that you can use in your spiritual life. By the way, diha sa Colosas 3:8-17, kini nagahisgot about doing things as unto the Lord. Ang imong himog buluhaton alang sa Dios, okay? O alang ragyod unto the Lord, especially in verse 17 diha. In 2 Corinthians 5:17, nagaingon kini, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Na, klaro kayo na. So, ang pasabot nining 2 Corinthians 5:17-21, naghisgot nag-union with Christ. Ang imong pagkadugtong na kang Ginoong Jesucristo. Nadugtong ka na. You are now related. You are now in union. You are now in fellowship. See? Nadugtong ka ng Ginoong Jesucristo. Colossians 3:10 again. And have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its Creator. Now, mga tanan na po ko. Where is our mind? Asa man himutang ni atong pangunahuna. Tubag in our soul. In our soul or in our heart? They are, ang tinuod yun ining tubag, paminaw. They are in our mentality. Of course, mentality is the soul, is in the heart. You see? Our mind has been, you remember, our mind has two lobes, left lobe and right lobe. Kung sa tong left lobe, kini mao ang bahin sa tong unaw na nga tigdungog. Mo nagingon og hearer lobe, hearer part. Apan ang right lobe mao ni ang the doer part. Mao ni tigbuhat. Kaya kung malikon, our mind has two lobes, duha ka lobe. Okay? Left lobe o right lobe. Ang left lobe mo ay hearer lobe, tigdungog. Apan ang right lobe mo ay the doer part, right lobe. Ug naa ni kardiya. Okay? Kining word ka kardiya, diha gikan nila kuha ka ng pulo nga cardiology.
See? Cardiologist, cardiac arrest, no na? Ang kardiya, mao ang heart sa kalag. Now, ang mando sa Dios nagaingon, atong hukason ang atong daan nga mga kinaiya. Kolosas 3:8 na. O atong isulob ang atong mga bag-ong kinaiya. Kolosas 3:10. Okay? If you're taking notes on this, importante kaya gini. Ang Diyos nagamando, nimo magtotoo. I'm talking to you as a believer. Kaya dili pa ni ma-apply sa mga di magtotoo. Kini mga di magtotoo nagpaminaw din hikaron, ang ilang buhaton mao ang magpahiluna sila sa kaluwasan. Pinagis pagdawat nilang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas aron sila makasalmot na usab niini. O ilang masabtan pinagi sa pag-unsa tudlo sa Espiritu Santo kanila. Nakaron ang gumalikon. Ang mando sa Dios mao hukaso nato ang atong daang mga kinaiya. Colossians 3:8. Ug atong isulob, okay? Put on ang atong mga bag-ong kinaiya. Versikulo 10. Okay? Now, balik ta sa Roma, ang sagingon sa Roma 12:2, Romans 12:2. Be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind. Now, okay, atong tukwilo gamay kining virtue love. Kining virtue love. Two words na, virtue, o gimong binisayon, o di man pud binisayon ng bertud, inon tala nga hiyas o mithi, okay? Virtue love, gugma. Kining virtue love, ang buot kong ipasabot, mo kini ang feeling of the Holy Spirit love. Na kay gugma, sa diha nga ikaw napunan sa Espiritu Santo. Na kining virtue love, in tandem ni, kuyog na sila. Okay? Uban na sila. Now, mao ni naghisgot, naglangkob ni ining virtue love ang personal love for God, the Father, o impersonal love for all mankind. Okay? In tandem, virtue love. Now, bahin sa gnosis doctrine, duha nga klase, gnosis o epinosis, no? Ang gnosis doctrine, mao ka na imong nadungog sa gitudlo, sa pastor magtutudlo, okay? Or Bible teacher with the gift of teaching. Ang gnosis doctrine is necessary to make an epinosis doctrine, of course. Mao ganay sinugdanan, that is the kining ingnon ta pagsuod lang nimo. Okay? Pagsuod nimo niya ng bahina, wa kay maangkong epinosis doctrine kung wa po kay gnosis doctrine. Kaya naramdam ka ang atong lobe, left lobe o right lobe, ang atong una-una. So, left lobe, tigdungog. Right lobe, tigbuhat. Now, what makes gnosis doctrine not being transformed into epinosis doctrine? Unsa man kaha? Ang malikod itong pangutana. Unsa may makapahimos gnosis doctrine nga dili ma-transform into epinosis doctrine. Ibaw kang musitubag. Ang pagkamapahitason, di gyud na ma-transform into epinosis doctrine basta naa kay unsa pagkamapahitason o magpabilin diha sa imong alimpatakan ang giingon og mga preconceived notions. Kana ba imong gituan gumikan sa kaniadtong didto pa ka sa pikas nga kampo, what I mean, didto pa ka sa relihiyon o pagkamaluwas, okay? Na kay mga preconceived notions o nuntan pag sa imong pagka mapahitason, di gyud ma-transform ang gnosis doctrine ngadto sa epinosis doctrine.
Kasabot ka? So, mao na. Balik na po sa Colossus 3:10. Itong balik-balikan niya. And have put on the new man, which is renewed in knowledge, after the image of him that created him. Now, kining new man, bagong binuhat, mo nigi, that is the synonym of unsa being born again. Kaya bago naman kang binuhat, nahimo kang bagong binuhat, tungod kay ikaw na tao na pag-usab. Kining born again, regeneration, ang laing kanang term, gitawag ni og ecclesia. Okay? Tanang mga born again believers, ecclesia. Masibot pa sa ecclesia, called out ones. Okay? Una nini, they are positionally in Christ. They have been imputed God's righteousness. Ang ilangan tuwa nagisuwat na sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Sila gisilyuhan, gitimbrihan sa Espiritu Santo. Sila na matarong na. Sila gitawag na nga mga unsa, balaan, saint. Okay, saint ka na. Unsay nga ni mo, first name ni mo, ibutang ng ingon og santo. Okay? Kaya you are a saint. Once you have been born again, you became a saint. Okay? Sunod, unsa pa, mga kaayuhan, you became a child of God. Nahimo kang anak sa Dios. O nahimo po kang lumulupyo sa langit eternally. Philippians 3:20. Na diha. Okay? Tagalangit naman ka. Okay. Ayaw na po kalimtituod katong tulo ka spiritual skills. Unsa man tong 3 spiritual skills. Number 1, feeling of the Holy Spirit, pagpuno sa Espiritu Santo. Ikaduha, metabolize Bible doctrine. Ang gimetabolize na, nagaling na, gituuhan na, nathimong tinuod na ang doktrina. O unsa, mo na imong magamit sa imong kinabuhing Kristohanon. O ang ikatulong nga spiritual skill, ang imong paggamit sa napulo ka paagis pagsulbad sa mga suliran nga gisangkap sa Dios nimo magtotoo. Utilization of God's 10 problem-solving devices. Sa laing bahin, there are 3 arrogant skills. Kaya unsa man tong atbang. 3 arrogant skills: self-justification, self-deception, o self-absorption. Self-justification, kanang kanang justify kasi mong kaugalingon. Kanang aron ka ma-justify ba? Okay? Ang ikaduha, self-deception, nga ikaw nagalingla si mong kaugalingon. O ang ikatulo, mao ang imong pagka-absorb na si mong kaugalingon. Ikaw, I, me, myself, si mine. Okay. Self-absorb ka. So, self-justification, pagmatarong si mong kaugalingon. Ay kaduha, paglingla si mong kaugalingon. Ikatulo, ang pag-absorb, pagsuyop na lang yun sa imong kaugalingon nga ikaw ra yun. A believer needs to have gnosis doctrine in order to utilize epignosis doctrine. Ato ning ibalik aron di na gyud naman nimo maklimtan. So let's also remember that ang atong pagtuo can only come by hearing the word of God. Romans 10:17. Unsay gisulti Romans 10:17? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Nana. Pinagilami siya mo pagtuon, pagdungog, pagpatalinghog, okay? Pag-absorb nini nga ang imong pagtuo maugmad will be developed
ug mo anha mo mahimo nagyong klaro og tinuod nimo. Again, do not forget the principle. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Again, ako na pong inog again, but it's all a matter of choice. Naranimos pagpili niya na. Imo ba ng barugan? Imo ba ng tuuhan o dili? Naranimo. You see, kaya nahibaw, manta nga all of life is decision making. See? Naranimo. Kaya naman tayo kabubuton laging gihatag sa Dios. But whatever we decide in life, it is only us, kita, who are accountable, responsible, and answerable to that decision. Kita ra yun. Now, buot ka bang magmalipayon sa kinabuhi? Do you want happiness in life? Tubag? Then, ibaw ka say, hustong tubag. Kung buot kang magmalipayon sa kinabuhi, saturate your mind with God's Word. Look pa. Okay? Puna ang imong pangunahuna sa pulong sa Dios. Saturate. Dili kining mga illicit sex, money, fame, wealth, sa pa, kamtangan, kalampusan, kabangkagan, ang kanabang illicit sex, okay? Drugs, unsa pa diha. Dili ni mao ang unsa source of happiness, dili. Maka paut-ut no nimo ni maka miserable non kini nimo kon wa kay kamatuoran. Ayaw na gyud kalimti. True and inner happiness can only be experienced by a believer who is spiritual ug nagapadayon sa pagpuyo diha sa sulod sa operational divine dynasty persistently, malahutayon, makugihon, mapinadayonon, moving forward sa iyang espirituhanon nga momentum, pagbuylo. That's how to live a winner's life, a believer's life. That's life beyond gnosis. Ano ibuti pasabot? Beyond. Sobra pa, labaw pa sa imong naibawaan nga kamatuoran. Kahibaw ra. Kung di mo na dawaton og tuuhan, then kahibaw ra kutob. Academic knowledge, why validity sa imong spiritual life. Kasabot ka ba na? I hope. Remember, God mandates all believers be ug mao kadto nga gingon. Excuse for that. So, ang bando sa Dios alang kanato mga magtotoo mao nga kita buot niya nga madoer sa iyang pulong, dili kay hearers lang. Okay? We believers have first to learn doctrine before thinking doctrine. Wear or put on the new man, isulob ang bagong pagkatao, o tangtanga na ang daang pagkatao kung ikaw buot nga mahimong mananaog nga magtotoo. If you wish to be a winner believer, wear or put on the new man, remove the old man. Okay, again, we believers have to study and learn doctrine before thinking doctrine. We have to think doctrine before using or applying doctrine. Now, there's always a need to repeat and repeat and repeat the study of doctrine for the purpose of may tuyo of inculcating and sinking in doctrine. Pag-silsil, pag-sink in diha sa imong alimpatakan. Okay? A believer needs to renovate his thinking. Kikinahanglan ng pagbago sa iyang pangunahuna. Pinagi siyang pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mauna. Meaning, a believer has to saturate his mind with the Word of God. By doing all these, pinagi siya mong pagbuhat nini,
ikaw nagasulob sa imong bag-ong kinaiya sa kalag. Mao ni mando sa Dios, isulob. Og tangtanga, remove the old man, hukasa kanang kinaiya sa kalag nimo nga daan nga pagkabinuhat. Pinagis pagbuhat nimo niya, it is the kinaiya of the Lord Jesus Christ nga kitang mga magtotoo are imitating when we put on the new man. Sabtag na, niining atong paghukas sa daang pagkatao, kinaiya sa kalag, o isulob ang pagkabag-o na to, kinaiya sa kalag. Then, it is ang kinaiya ni Ginoong Jesucristo nga kitang mga magtotoo nagaawat, nagasunod. Okay? Sa diha nga atong isulob kining pagkabag-ong binuhat. That's what Paul also admonished believers. Mao po nang iyang kanang pag-awhag, pag-agda sa mga magtotoo. Ayaw na nikalimti. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ayaw po di kalimti. God's word is power to every believer. Gahom sa matag magtotoo. Ephesians 4:23-24. Diyan versikulo 23. And be renewed in the spirit of your mind. Kining spirit, di human spirit. Verse 24. And that we put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Colossians 3:11, where there is neither Greek nor Jew. Kini kung Greek or Jew nationality kini. Circumcision or kini circumcision religioso. Dili ni kining relihiyon, apan religyoso. Okay? Circumcision, barbarian, Scythian, bond nor free, but Christ is all in all. Okay? God is perfectly fair. Perfectly fair. Makiangayon sa hingpit. Hingpit ang iyang makiangayon. Perfect. Okay? Executing the protocol plan of God is fairness. Right? It's fair because any believer can execute it. Bisa kinsa magtotoo. Makatuman niya. It's a matter of choice again. Ang Diyos makiangayon kung siya mo disiplina or mo panalangin sa usa ka deserving believer. Ako malikon, God is fair when He disciplines or blesses a deserving believer. Now, Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Now, kining versikulo 12, nagaingon diha nga, put on therefore as the elect of God. Kining elect, eklektos, chosen, elected, or election. Applied to the believer only. Ikaw lang. You are elect of God. Holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, and long-suffering. You see, ingon nga magtotoo, we should so live as such by using Bible doctrine. Living our life as if it is our last. Maugid unta ning atong attitude. We live one day at a time. Musta? Onya, kanang adlaw, karong adlaw, treat it as your last. Living your life as if it is your last. Living your life in the light of eternity. Di mangud taga dinhi. Tagalangit na ta. Ang atong pangunaon natuan na nag-una. See? Naga-look forward in the light of eternity. In the light,
hindi kanang pagsabot na ito nga atong kinabuhi lumalabay lang daw aso, okay? Mao na nga, unsa, treat this day, karon nga naminaw ka karon sa mensaheng pulong sa Dios, treat it, live it as if it is your last. No na. So, eklektos, you are chosen. Now, something chosen. Well, ang mga Hudyo, mga chosen man. Si Ginoong Hesukristo, chosen to be the God-man. O ngay katulo, the church. Kaya kini new species maning church. Okay? New species. Mga bagong kaliwat ng church, ang simbahan. Under the protocol plan of God. Okay? So, the Lord Jesus Christ was chosen to be the God-man, the Savior. O ang una, mga Hudyo. Mao ni sila ang mga piniling mga katauhan. Okay? Chosen people. Election, okay bang maghihigot ng election? Election is the expression of God's will for us long before anything existed. Election. Siya, may kabubuton. He willed for us the very best and the highest. Mao ginay kabubuton sa Dios. Ang iyang andam rin mo ning kinanidutan, kinatasan, kinalabuan. The very best and the highest. 1 Timothy 2:3-4, especially verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come into or unto the knowledge of the truth. 1 Timothy 2:3-4. Now, ingon nga mga pinili, elected, God gave us freedom to avail of equal privileges and equal opportunities in the execution sa itong pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. Okay? Gitagaan kagawasan sa sa pahimulos ni ining mga equal privileges and equal opportunities sa atong pagtuman samtang kita nagatuman sa protokol ng plano sa Dios. Ang Dios omnipotente. He is all-powerful, labawng makagagahom, but He also respects our volition. Diyan mo na. Unsa ka awesome God is, He is all-powerful, labawng makagagahom, and yet siya nagarespeto gyapon sa atong volition, sa atong free will. Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Ang elect means chosen, elected, or election which is applied to the believers only. Sa mga magtutuo lamang. O sa ato nang ginaingon, ang gipangpili, ang mga pinili, mao ang mga Hudyo as mga piniling katawhan sa Dios. Ikaduha, si Ginoong Hesukristo. Pinili si Ginoong Hesukristo to be the God-man, Savior. O nga ikatulo, ang simbahan, the church, under the protocol plan of God. Kaya diha sa 2 Corintios 5:17, naghisgot ka na og new species, bag-ong mga katawan. Okay? Hugpong sa mga katawan, new species, o kaliwatan. All believers are chosen. Kita. Pinalabi or pinili. Just imagine, ikaw nga magtutuo karon nagpaminaw nini itong mensahe, ikaw na hisakop nini. You are chosen, pinalabi, pinili. Kay ikaw gipredestined pagpahimutang ng daan sa Dios for those who will be saved. You see?
katong maluwas. Mo nagipredestine, mo nagipapahimutang ng daan sa Dios. Predestine. Now, unsa maning eleksyon, kining pinili. Kini maong ang expression of the sovereignty of God long before the human race and the universe existed, before anything else existed. So, wapag yung tanan. Okay? Kining eleksyon, pagsangkap ni, mao ni pagpakita sa Dios. Pagpakita siyang pagka-labawng makagagahon. Labawng magbubuot. Okay? Apan dili siya mo coerce sa imong volition. Tahod gina siya sa imong volition. Ang Dios, God willed the best and the highest to those who will get saved. Yandaman ka na the best and the highest. The best is yet to come. Alang kanimong magtotoo. Alang kanimong bag-upang na tao o bag-upang na luwas. Ubos kini sa prinsipyo sa pagpili o election, principle of election, God gave life to those who will be born in this world. Okay? Prinsipyo man na sa pagpili. Ang Dios naghatag kinabuhi ni adtong unsa mga tao dinhis kalibutan. Siya may kabubuton nga matag usa ka taong himugso ning kalibutan na maunsa matao. Siya willed that a person be born. Tubag unsa man pinaki siya mong ginikanan. But who willed that a person who's born be alive or dead? Insa man? Ang Dios. Siya na magbuot. Iyang kabubuton nga ang taong mahimugso pinagi sa imong ginikanan. Ug siya apan ang Dios iyang kabubuton nga ang tao mabuhi or mamatay. You see? Dead or alive. Iya man ang kabubuton. Siya may magbuot niya na. You see? 1 Timothy 2:3. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Verse 4. Who will have all men to be saved. Ang iyang kabubuton nga ang tanang tao unta maluwas. And to come unto the knowledge of the truth. So, ubos sa prinsipyo sa election, ang Dios buot nga hatagan ang nangaluwas sa the best and the highest. Under the principle of election, God willed the best and the highest to those who will get saved. Ang elected, pinili, are members of the royal family of God. Ikaw, Kristohanon nga nagpaminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ikaw sakop na sa harianong panimalay sa Dios. Ayaw na nakalimti. Ug ikaw gitimrihan na, gisilyuhan na sa balaang Espiritu Santo. Unsa pa? Nga ang imong escrow blessings nga gideposito sa Dios nimo, imong madawat once nga imong makabot kanang capacity stage sa protocol nga plano sa Dios. Mao ni ang imong kanang goal as a believer. This is the common goal of all believers, to reach capacity stage where ikaw naanay unsa katako sa pagdawat sa escrow blessing sa Dios nga gideposito alang kanimo. Okay? So, predestination. Ano yung predestination? Kining predestination, mo ni ang the provision of the sovereignty of God for you in eternity past for your execution of the protocol plan of God. Apan ang usa ka magtutuo, a believer is still free to use his volition, whether to avail of God's provision or not. You see, naagihapon ka ng kagawasan. Gihatagan gihapon ka sa kagawasan sa Dios. He is just giving you complete freedom. Apantiman with that freedom goes unsa
responsibility. O atong ipadayon kini ugma. O gidapit kagihapon sa pagsubay, bantay o pag-unsa sunod nining atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kini atong gipahimuslan busa mientras wa pa ta kuha sa Dios during the rapture, wa pa ta kita kanang kuha pinagis kamatayon, kita baga andam sa tong kaugalingon, we must be ready all the time nga wa gyoy usik sa atong pagkinabuhi ingon nga mga unsa magtotoo o paggamit ni ining mga paaging gisangkap sa Dios, kasangkapan ni sa Dios, grasya nga atong kapahimuslan aron atong makinabuhi ang dynamic spiritual life natong mga magtotoo. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi bisan dili kami takos nga kami buhi pa sa among lawas, timaylan nga ikaw nagapadayon pang imong tuyo o tumong plano katuyuan nimo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagpadayon sa pagsangkap sa tanan namong ikinahanglan. Dada kami dining dapita ugma aron sa pagpadayon sa among spiritual momentum. Bani kami sa among pagbugbuhang, ilikay kami sa mga kabilingan. Hing tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.